Nanawagan og hinabang karon ang mga nasunugan sa Samal Island kagahapon, hilabi pa nga sagad kanila walay nasalbar nga gamit. Aniya ang report ni Jandy Esteban. Diniuna sa evacuation center sa City Disaster and Risk Reduction Council nagtener ang 84 ka individual nga nasunugan sa Barangay Peña Plata Martes sa buntag. Lakip dinhi ang pamilya ni Jessa. Isod kayo masunugan, oy di jud lalim masunugan. Kay kanang ang uban way nakuan nga butang. Giatiman na usab daw ang mga panginahanglan sa mga biktima sama sa pagkaon og tubig. Komportable sab ang mga biktima sa ilahang katulgan kay gipagamit kanila ang mga katre nga dunay foam. Kulang lang namo diri ma'am kay kanang mga pangsuot nga pang ilalom, mga underwear, mga sina pambata. I-provide sila food, medicine, shelter. Ambag-ambag po ang mga empleyado so far karon og kato mga extra clothing nila or canned goods. Matod sa LGU sa Samal, taman lang daw sa Marso 20 ang mga nasunugan sa evacuation center. Butang nga ilang gikagulan. Mangita na pud mi sa among kapuy-an og otro, among kaboardingan kung nami kapuy-an. Hinuon muhatag daw og cash assistance ang LGU aron makatabang sa mga biktima nga makasugod pagbalik og tukod sa ilahang mga balay. Samtang sumala sa BFP, electrical overloading ang hinungdan sa sunog sa Peña Plata kagahapon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.